Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. May panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum cui non subsist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuoran ipasukan. Kini usa ka kamatuoran nga takos masayran sa mga tao. Nga diya sa Salmo 6:23, gihimo sa Dios tanang mga butang, pinaagi lamang siya mga pulong. Mitungha ang kalangitan, mga butang nga dili makita og makita, pinagi sa gahom sa pulong sa Dios. Mahinungdan nga kita nagasandig nagasalig, nga diya sa kaluoy sa Dios, ibubo niya kanato ang kamatuoran nga makaluwas. Kaya matod pa ni Jesus sa San Juan 17:17, amahan ko kimayaa sila sa imong mga pulong. Balaan na sila. Ang imong mga pulong mao ang kamatuoran. Og mipadayon si Jesus paingon, pabilin kamo sa akong mga pulong. Kay sa akong pulong mahibaw mo sa kamatuoran og ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Malipay ta kay ang kamatuoran kun pulong sa Dios gitipigan, giampingan o gipadayag sa simbahang Katoliko. Mao na nga sa 1 Timoteo 3:15, the pillar and the foundation of truth is the church. Ang haligi og patukuranan sa kamatuoran mao ang simbahan nga Katoliko. Kay ang simbahang Katoliko may naghipos sa nagadalaing mga dapit sa mga sagrada Skriptura o gipadayag human mahimo nga libro ngadto sa kalibutan, ang simbahang Katoliko. Mao nga si Martin Luther maingon sa iyang makauban nga mga Protestantes. Matud pa niya, we are indebted to the Catholic Church. Because without the Catholic Church, we cannot have the Bible. Nakautang tagbuot sa Iglesia Katolika. Kay kunwa pang Iglesia Katolika, dili kita makaangkon sa balaang kasulatan kung Biblia. Mao nang ipamong ni Martin Luther, when in fact siyang pagbiya sa Iglesia Katolika, nagda siya sa ka libro nga ang language German. Kay gihinahinay niya o hubad ang Latina Vulgata ngadto sa ang pinulungan nga German. Hinauno ato niya matiwas, pero doon na siya gisandigan. Siyang paghubad sa balaang kasulatan. Ihubad niya ang Latina Vulgata kadtong gi-translate ni San Jeronimo gikan sa original languages of the Bible. Chaldean age, diay librong Aramaico, Hebreo, Grigo, ang maong bantugan, mapabisanon nga pare. Sa taas nga panahon, iyang gihubad ang mga pulong langyaw kayog lisod sabton nga nahimong masabot sa mga edukadong tao siyang panahon ang Latina lingua masabot kay giedukar ni ngadto sa mga katawan. Maigsoon may gabi og atong gipahinumdum nga dunay usa ka pinulungan diha sa Biblia nga takosad nga makalilibog kanato. Sa unod Genesis, yes. First book of the Bible, Genesis 3:15. Nga sa pagkapukan sa una natong ginikanan nga mao si Adan ug si Eva, napildi sila sa mga tintal og paagi estratehiya sa yawa nga ang babae nga mao si Eva napukan og nadaan angin si Adan. Ang sala ni kahilap sa kalibutan. Matud pa ni San Pablo sa Roma 5:12, ang tanan mga matay na tungod sa sala o bayad sa sala mong kamatayon. Mao ni nga kitang tanan mamatay bisan nga ni nga atong Ginoong Jesucristo nga
walay kamatayon. Kaya siya ningon man, ako ang kinabuhi og pagkabanhaw. Ako ang kinabuhi og pagkabanhaw. O bisan kadtong nangamatay na nga dunay pagtuo, sila mapanhaw. O kadtong mga buhi nga dunay pagtuo, sila makaangkon sa kinabuhing dayon. Mao nga ang atong Ginoo mi dawat yun sa kamatayon. Wanang sa Hebreo 2:14, si San Pablo mingon, pinagi sa kamatayon ni Jesus sa krus, gibuntog niya ang kamatayon nga gikan sa yawa. Miabot ka nato ang kamatayon tungod sa sala ug tungod ni Satanas. Sa Genesis 3:15, mingon si Yahweh ang Diyos ngadto si yawa, Satanas, ibutang ko ang panag-away, taliwala kanimo ug sa babae. Og sa imong kaliwat ug kaliwat sa babae. Ikaw magapahipli siyang kiting, siya mo dugmok sa imong o. Kinsa maning babaeng gipasabot sa Dios Amahan. Dili si Iba, kay si Iba napuka naman. Skinat sila pa perdido niya. Napildi na, napuka na siya sa gahom paray tintal ni Satanas. Morang pong babae ang gipasabot sa Ginoo mao si Santa Maria. Nga katumanan sa gisulti sa Dios, ibutang ko ang away, I will put enmity between you and the woman. Ikaw magapahipli siyang giting, siya mo dugmok sa imong ulo, kay ang binhi naa nining babayhana. Ang binhi nga gisigutan sa Dios Amahan na sa Galacia 1:16, usara ang binhi ug ang binhi mo si Jesus. Mao nang kadaugan ni Maria tungod kay si Kristo anaa kaniya. Bisan unsaon og pahit og pangitag paagi ni Satanas nga mapukan mapildi niya si Santa Maria, dili gyud tungod kay the seed o binhi nga mao ang mangluluwas ug gamhanan naaman ni Santa Maria. Og tungod niya na adunay dakong papel si Santa Maria alang kanato. Ilabi na sa redemption. Kay sa Hebreano 9:22, dili ta matubos. Wa tay katubsanan kun wa pa moagas ang dugo ni Kristo dito sa krus. Buti pasabot nga pinagis kamatayon ni Kristo sa dugo nga miagas ni Kristo, natubos kita. O kanang dugo kanang lawas gigamit ni Kristo sa iyang pagpalansang sa krus, gikan siyang inahan nga mao si Santa Maria. Kay mao gi plano sa Dios nga ang iyang anak nga si Kristo gihimugso niya sukad sa walay sinugdan, usa ka espiritu. Ang espiritu di makita, di mahikap. Ang espiritu kay di man makita ug di mahikap, dili malansang sa krus. Busa ang iyang pagkasiya ni Kristo sa wa pa siya magpakatao, spirit. Og matod pa ni San Pablo, immortal spirit. Ikaw o Diyos nagahari sa katuigan walay katapusan. Ikaw espiritu o ikaw dili mamatay. So Christ being spirit cannot die. Og di nimo malansang sad ang espiritu kay wa may makita. Mao nang lawas ni Kristo. Di naasad ni diha ang pagka-Diyos ni Kristo. Galatia 2:9, the fullness of Godhead dwells in Christ bodily. The fullness of Godhead dwells in Christ bodily. Buti pasabot nga, ang tibuok kahupnganan sa pagka-Diyos, nagpuyo kang Kristo gayud, diya siyang lawas. Mo nang siyas Kristo, tinuon nga Diyos, o tinuon sa nga tao, o nitambayayong sa presensya divina, ang pagpanubos ni Kristo nga may gamit siyang lawas. It was the presence of the divinity of Christ in one person. O saraman ka persona, ang kaduhang persona. Matud pa sa Fundamentalist Catholic Dogma, the Father is eternal, the Son, Jesus, is eternal, the Holy Spirit is eternal. They are not three eternals, only one. Sa Teachings of the Catholic Church, page 91, ang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo,
usara sa gahom, usara sa kinaiya sa pagka-Diyos, o kini magpuyo nga buhi sa walay katapusan. They live in eternity. Sa ito pa na, buhi nga ugwala gyud katapusan. Put into our minds nga Christ, the Father, the Son, the Holy Spirit are only one in the power of Godhead, divinity. Unya, gingon dito, and the Father, the Son, the Holy Spirit lived in eternity. Nana sa Teaching of the Catholic Church, page 91. Nga kamahan, ang anak, Espiritu Santo, buhi sa kanunay, o girepetir na. Gisubli ni San Pablo na sa Hebrehanon City 24. Nga mingon si San Pablo, ang anak sa Diyos, si Kristo buhi sa kanunay. Kay ngiyang pagkapare, walay katapusan. Siya buhi sa kanunay. Umaunay na po sa San Pablo sa mga pulong ni San Juan. San Juan 12:34, we know from the law that Christ is forever. Naibawa na to sa balaod nga ang Kristo dili mamatay, lungtad sa walay katapusan. Muna mingon San Pablo, ang Kristo buhi sa kanunay, kay iyang pagkapare, wala may katapusan. Nga sa Hebreo 7:24. Munang malipayon ang katawhan, kita nga katawhan nga mga tinubos, tungod kay dili lang sa dugo, pagkatao ni Kristo, kita naluwas. Nga gilansang sa krus si Kristo, kita naluwas. Tungod kay ang Diyos naman mo'y makaluwas. Nga tumubasa sa Deuteronomio 32:36, ako ang Diyos nga buhi, ako'y makabuhi sa patay, o ako'y mapakatao sa tao. So, ergo, ang Kristo kay Diyos man, dili mamatay, o siya kanunay, nga uban kanato. Dili na matuman na paingon ni Kristo, ego sum vobiscum et omnibus Deus, Jebus, osque ad secula seculorum. Ningon magus Kristo sa iyang simbahan nga gitukod, ako magauban kaninyo kanunay, kada adlaw. Hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nan kung si Kristo tinuod namatay, unsaom niya pagkuyog, pag-uban kanunay kada adlaw, kung namatay siya. Mana nga San Pedro, sa dakong kamupabisanon may paybaw kanato, si Kristo namatay. Siyang tawhanon, lawasnon nga kinaiya, pero buhi siya sa Espiritu. 1 Pedro 3:18. Yan yaman si Ricardo Resane, ato sa nimpaminawan. May gabi, Brad Soc, dito sa New Creation Servant Community o sa tanang naminaw sa itong katinawan sa pagtuong katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Lucas 4:6, mingon ang yawa kaniya, ihatag ko kining tanang gahom og bahandi, kining tanang itugyan kanako, ako maghatag bisag kinsa kung gusto mahatagan. Nakoy mga pangutana, Brad Soc, ba kaning giingnan man si Jesus sa yawa sa na ihatag niya tanang gahom ug bahandi, manghatagon ba kaning yawa kaysa sa Dios, Brad niya? Ikaduha, kisa ba tinuod na tagiyaning tanang bahandi, Brad? Kay giangkon man sa yawa na siya tagiya sa tanang bahandi ug tanang gahom. Pareho ko nagpatinaw. Salamat kayo. Sa di pa nato tupugon si Ricardo Resane ato sang recognition sa New Creation Servant Community. Ang New Creation Servant Community, dugay na. Sukad pa sa pagka-kardinal ni Julio Cardinal Rosales, iyag yung gigam o gitudluan o gisuportahan ang Catholic Charismatic. Ang hingalan na ito, Baptism and the Spirit and healing. Muna nga, healing of the soul and the body. Nalipay siya nga ang New Creation Servant Community, one of the Catholic Charismatic communities, nagpadayon nga buhi og ligon sa pagsabwag sa mayang balita, padayon sa mga spiritual seminars o usab sa healing session. Ang atong presiding head servant sa New Creation Servant Community, Master Bilya Albao. Niya formation head servant si Jenilyn Labrado, ministry head servant
si Sister Maricor Malikon. Sa prophetic servants, Brad Romeo Lines. Dong Romeo, padayon may ampo alang sa imong daling kayuhan. Sister Jezebel Yenes, sa kuning pagumangkon. Niya sa kingly servant, Brad Ray Albao. Presley and liturgy servant, Sister Susan Albor. Samtang sa community secretary, mao Sister Jasmine Archiles. Ang admin and custodian assistant, Sister Susan Albor o Sister Gina Belicario. Worship ministry, Sister Jacel Loconia. Sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Niya healing and counseling servants, si Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Prayer and intercessory servants, Sister Judyo Bundok, Sister Myra Sinisa, Sister Jocelyn Marande. O sa teaching ministry, si Brad LB Senita, Sister Chris Senita, ang Bible and Catechesis, doong nakaroon diri, nga mao si Brother Alex Basik. Niya sa temporalities team servants, si Sister Josephine Basing, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, sa Transpo Ministry. O gusaba itong recognition ni Sister Nani Kandar. Nasa balay nagpadayon siyang active participation of prayer and somewhat sacrifice for the Apostolate of New Creation Servant Community, Sister Nani Kandar. Sa technical ministry, Sister G.C. Lodonia, ug si Brad Joshua Antigua. Sa food ministry, Sister Gulda Cabalda. Samtang sa couple and Christ cluster servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Sa single adult women cluster, Sister Josephine Lee. Si single adult main cluster, si Brad Rodel Intrampas. Sa youth cluster servant, Sister Via Suasilio. O niya sa young adult women, Sister Almeida Belicario. Sa young adult men, Brad Reinhardt Lasaraga. Sa morning atong mga servant leaders nga nagalagad niya atong gi-recognize pag-abot ni Sister Brilia, ang atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. Masig mo, testimonyo rin siya sa dakong pista sa sa Holy Spirit tumiyagi si Manaster? Wala pa. Karon pang Domingo, yes. So, daghan kayo ng mga booth sa lalay mga lungsod sa atong lalawigan sa Cebu. Niya, atong tagdon ng pangutana ni Ricardo Rizani nga sa Lucas 4 versikulo 6, kaditos kamingawan gitintal si Susiyawa. Og mingon ang yawa, kung musimba ka nako, musimba ka, muhapa ka kanako, ihatag ko kanimo ang tanan nga mga bahandi, tanang mga gingharian ug syudad sa kalibutan. Ihatag ka nako. Ako'y muhatag nimo niana. Og si Jesus niingon, pahawa sa tanas. Lagti ang yawa, moregi pamung ni Jesus. Get out, Satan. Pahawa sa tanas. Ang Diyos mo'y tag-iya sa tanan. Siya'y nagbuhat sa langit o yuta. Busa dili mahimong ang kunon si yawa. Kay nasuhat na sa San Juan 1:4, ang tanang nga butang nga makita o dili makita sa kasinugdanan diha na ang pulong uban sa Dios o ang pulong maong Dios o gining pulong nga maong Dios nagpakatao ipon kanato sa mao ni ang tag-iya sa tanan sa atong kinabuhi, sa atong hangin, atong gininhawa gikan niya kung di na ta mo tuog may gugma sa Dios mo sign up ang atong ginawa, patay ta. Kay siya gyud mo itag-iya sa atong ginawa. Og atong gi-recognize si Brad Alex Pasig niya si mga kauban niya
Nya ato na yung tagdon si Brad Alex Basing. Mana mo ka? Pasaya siya usap para paano dong. Oh. Ato sa paminaw ng laing tingog. Maayong gabi mga igsoon, maayong gabi Brad Soc ug sa tanan natong mga followers sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Ako pangutana Brad Soc nga about ining kuan ba katong official sa Utopia nga gibunyagan ni Filipi. Mao ni siya nga ang Espiritu Santo miingon kang Filipi adto og sabi ang karwahe busa midagan si Filipi ngadto kaniya og hinungdan niya ang hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Nya diri mo ni nga gipangutana siya nga kuan nakasabot ka ba sa imong gibasa ang opisyal mitubag unsaon nako pagkasabot niini kun walay mo tudlo kanako. Mo nga ang kanidayang pagbasa des mga basahon Brad Soc sakto gyud imo nga anagay kanang maestro na magtudlo kay ang uban ini gi misinterpret nila ang Bible na himon og laing relihiyon nya sugamak og daghang mga problema kay sila na may magbuot sa verse nga ilang kuan ilang pilion. Mao ni Brad Soc day nga gawas day ang Espiritu Santo may mukuan gyud mo giya. Sakto gyud San Pablo nga ningon siya nga ang tanang kasulatan gibuhat nga pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Mao na ang ingon nga ang tanang kuan kuno kasulatan gihimo pinagi sa lamdag man nga dili day ni mabasa parehalag comics ang Bible. Nya palihog kini Brad Soc nga ang tanan ba nga kuan nga mga Katoliko mo bay nalamdagan sa Espiritu Santo kay kita magi unang nagkahimog Bible katong Septuagint version man to Brad Soc no. So palihog kini Brad Soc. Salamat kay Brad Alex sa imong maayong pangutana. Kay ang simbahan nagtudlo kanato, ang Biblia nagtudlo kanato nga ang katawhan nga mituo ni Kristo nagpasakop sa usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo. Doon ito ka pamaagi, sa Dios nga makakaton ta sa buot niyang itudlo kanato. Ang una mao ang tradisyon. Ikaduha ang Biblia na nasa 2 Tesalonica 2:15. Mayon San Pablo, amo nang giandam o giatud kaninyo ang atong patakaran sa kaalam o kahibalo, ang tradisyon. Mga pulong nga wa makarga sa Biblia, unwritten word of God, nga lanag oral tradition. Ikaduha, mao ang santos nga kasulatan ang Biblia. Nga gikutlo ni Brad Alex, wa niya tiwasa, ang tibu kasulatan gibugna sa Dios, gilamdagan sa Espiritu Santo. O kini may kapuslanan sa pagtudlo kanato, pagbadlong kanato, pagsaway kanato, ug pag-andam kanato alang sa kaalam nga diha sa tong pag-alagad ni Kristo mahingpit ang atong pag-alagad kaniya. So sigo kayo ang gisulti ni San Pablo preaching the Word of God, the Bible. Kunya, ang magtutudlo sad mao nato mo gikutlo ni Brad Alex sa niya naman na sa kining buhat 8:31 ngadto 39 nga ang Espiritu Santo mi ni Filipi was kay bawg asasyadad but it was the Holy Spirit that brought Philip. Kunya pag-abot nila sa kalugar nakita nila adong karwahe nga nagsakay ang tesorero ni Reyna Candace sa Ethiopia. Pero Jewish man siya. So niadto siya sa Jerusalem aron pagsimpa sa dakong templo sa Jerusalem. Nga dako kayong altar nga gihimo sa Dios pinagi siyang katawhan. Ug sud sa mong altar, sud sa mong simbahan, templo dito mga larawas kerubin. Larawan sa tao nga balaan o ang larawan simbolo ni Kristo. Dito siya masimba. Nya pagpauli niya nagbasa siya sa ngalan natog mga bahin sa libro ni Isaias. Nga dunay usa ka nating karnero nga ang tanang kasalanan sa mga tao gibutang ibabaw sa karnero ug ang karnero gisamad sa maran nagkadugo ug ingon dito pinagi sa dugo ning karnero napasaylo ta. Unya
Ningon ning Espiritu Santo, duulan ng tawana kanang nagsakay sa karuwahe. Nya samtang ni padung na to si San Felipe, na dipig na niya, nihunong sa ang karuwahe, nangingon siya, unsa man ang imong gibasa? Ang Sagrada Escritura. Basahon ni Propeta Isaias. Kasabot ba kasi mong gibasa? Wa. Kung saan ako pagkasabot, ugay mo tudlo ka na ako. Moto ni volunteer si San Felipe kay gilamdagan naman sa Espiritu Santo. Kanang nating karnero mo na ang kordero sa Diyos. Nang mabasa na to San Juan 1, nga ningon, ani ang kordero sa Diyos nga magawagtang sa sala sa kalibutan. Nga mo si Kristo. Ya, kinsa siya, among naibawaan sa siya. Tungod sa mga buhat, mga milagro. Mula ka dagat, mabadlong sa bagyo, patay ang buhion, bakol makalakaw, ang buta makakita. Sanlahon, yang hikapon, mahinlo. O nakasaksi mi kaniya. Nga namatay, pero nabanhaw si katuok adlaw. Siya, kanang nating karnirong gisgutan, nga muhatag ka na to bagong kinabuhi. Saan ang kinabuhi? Kinabuhi ni Kristo. Kinabuhi Espiritu Santo nga mabago ka. Lipay ka itong maong tao. Tungkol siyang kalipay, padayon ang iyang pagtudlo ni Felipe, hangtod nakakita sila sa kadapit nga nagbuhagay ang tubig. Murag linaw. Sabay nakuwang nako. Nga ako maluwas. Magpabunyag ko. O gibunyagan ni Felipe, nakaangkon o espirituhanong pagbago o kaluwasan kadtong inganlan na to tisurero ni Reyna Candase. So, what is the message? That there was the Holy Spirit. And the Holy Spirit Himself did not teach right away. He used the instrument. Kinsa man? Mao si San Felipe. Mora ang message ini nga, ang tradisyon sa mga apostoles, ang balaang kasulatan, doon na sa ikatuo, nga mong magtutudlo, nagikas sa simbahan. Muna San Lucas 10:16, bugat ang gisulti ni Kristo. Dawata ang akong gipada. Kaya sa inyong pagdawat sa akong gipada, inyo kong gidawat. Inyo sang nadawat ang akong amahan. Pero kung mo salikway mo nining akong gipada, nga mo tudlo kaninyo, inyo kong gisalikway. Inyo sang gisalikway akong amahan. Lucas 10:16. Sato pa, doon na gyoy magister. Doon na gyoy magister. Latin man ang magister. Doon ay gigahin sa Ginoo nga mutudlo sa kahulugan o pagtulunan sa Biblia kay doon na may lisod sabton. Muna ato'y kapambit sa imong mayong pangutana, Brother Alex, niya kining si Ryan, atong paminaw. Good evening, Tatso. Good evening sa mga naminaw ron. Ari ko sa Job 42 verse 8, Brad. Busa pagkuha ka mo pito ka turong baka ug pito ka laking kaniro ug gihatag kini kang Job ug gihalat kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kanyo ug pamation ko ang iyong pagampo ug dili ka mo makapaulawon sumala sa angay unta ninyo. Akong pangutan na, Brad, is kanang diba si Job murag ng santos mga nang iampo ta dito sa langit niya. Nahimo ba ni siyang santos, Brad, niya? Ngano ding kanang giatagan ni siya lisod nga kaagi sa Ginoo, Brad. Niya akong ikaduhang pangutana, Brad, is about kang Mother Mary, Brad, kay dagan kay ni atake sa iya, Brad, sa kanang labi na sa mga laing relihiyon, Brad, ba. Niya si Mother Mary wala daw sa Bible niya. Lang tuhan kay si ragid si Jesus Christ or si God the Father, mara. Salamat kayo dong Ryan sa imong may nga pangutana. Nga ang pangutana ni mo may tugod sa libro ni Job. Nga ang nahitabo nga doon na ito kahigala ni Job, kato si Ilipas, Pilda, ng Supar. Nga kanuna itong magpasipala sa Diyos. Kanuna ito silang munigar sa kaayo sa Diyos. Gusto nilang wagtangon silang kaugalingon ang pagtuo nga doon ay magagahom doon ay Diyos nga maayo o maluluyon. Karoon na abot man ang krisis nila, di nila masulbad. Di masulbad og tao. Muna nga niadto sila sa ilang dapit alampuanan, isagwa sila ilang puhanan,
o ilang gisangpit ang Dios. Ilang gipangayo, ilang gidiga, gipadayag ang ilang gipangayo. Tubag man Ginoo, ilipas, pildad, sufar. Di ko kahatag sa inyong gipangayo. Tungod kay inyong kinabuhi dautan, ang inyong mga pulong bato kanako. Pero ihatag nako. Ibuong sila kahatag man. Adtua si Job, siya'y pampuwa. Siya'y maghalad alang kaninyo, ug kanang inyong gipangayo, akong ihatag. So nagdagandagan tuto ka tao, ilipas, bildad, ug sufar. Si Job sa niya itong panahon na naapa siyang tibok ng lawas, ang tabaghak, gikan sila palapa, yang lawas, yang grabe kayo. Pagabot sa tuon niya kigala, naibuong siya, nga magkarakaraman tuon niya kigala. Pero basin nga si Job, isalikway sa tuon niya kigala. Mikalit pagabot ang milagro, nahinlo ang lawas ni Job, nga na pulihan siya, nindot kayong pamanit. Very healthy. May na kaya siya lawas. Ang iyang idaran ng panagway, nabalik sa pagkabatan noon, very healthy. Muna nga, ang Ginoo, doon ay wisdom yun. Nga kung siya mutabang, mutambal sa pagkinahanglan sa tulo kay gala, niya si Job, muna giuna sa Ginoo pag-ayo si Job. Ug naghalad siya dayon, alang siyang tulo kay gala. Niya siya gitubag sa Ginoo, Job, kanang gipangayo sa imong tulo kay gala, akong ihatag. Pero dili, tungod kanila, kay wa sila magsultig matarong kanako. Wa sila magbuhat og maayo nga akong ipaabot ka sila mubaw sa kaayo nga akong ihatag. Mamayo sila. Mahatag nako ang ilang gikinahanglan. Pwede nilipaya sa to. Pero ang message ana mao nga doon na giday intercessory chosen by God nga ang Ginoo madali malukmay, madali sa pag-agda sa paghatag tungod kay nasuat sa Proverbio 8:29. Proverbio Kapitulo 8, versikulo 28 ug 29. Ang makasasala kung mag-ampo, balibaran si Ginoo. Kutungod kay di siya malipay magsudong sa mga tao nga mualsa bato kaniya. Pero ang pag-ampo sa taong matarong, dunggon dahil si Ginoo. Muna klaro kayo nga, ang mga santos, makatabang nato. O doon ay special na itong pagtagad sa mga santos, muna ang pagpasidungog, nga lang nag-veneration, pasidungog sa mga santos. Asa na mabasa na sa libro ni Sirach, Kapitulo 1, versikulo 4. Nga mingon ng Diyos, pasidungin ninyo ang mga santos. Ingon nga ako, nagpasidungog kanila. So, kanang atong mga igsoon nga mga dili katoliko, ila man nang iwakli ang pagpasidungog sa mga santos. Tingali, di sila muhangyo sa mga santos kay wa nila kinanglana. Pero Ginoo nagpahibahog yun. Nga sa panahon nga muampo mo kanako, direkta nga rin kanako. Kung dili ko mamati kaninyo, dangop usas mga santos. Na sa Job, Kapitulo 5, versikulo 1. Dangop usas mga santos. Muna nga ito'y kapaambit sa may nga pangutana ni Ryan. Ganyan si Kin, ato sang tagdon. Sa Kin, gamitan ng imong usa ka kahimanan. Maing gabi, Brad Sok. Ali ko sa Lucas 3, Sir Brad Sok. Sir, diyotay ra ba'y maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot ka mo pagsulod sa sigpit nga pultahan sa daghan ang musulay apan dili makasulod. Akong pangutana, Brad Sok, sa impierno day, Brad Sok, kay dili day huot ang pultahan, Brad Sok. Kay ang diri kay sigpit man daw niya, lisod sudlon ba? Mara na, Brad Sok. Dahil nangutana ni Jesus nga, Ginoo, diyotay ra ba'y malangit? Wa mo tubag Ginoo? Ayang gitubag nga, sulod sa masigpit, agis sa masigpit nga dalan, higpit nga pultahan. Kaya daghan ra pang paninguha pagsuod ug pag-agi ning dalana, pero dili makahimo. Now, what is the wisdom behind nga ang pangutana wa man tubagan ni Kristo? Hindi ba ang pangutana, Ginoo, diyotay ra ba'y malangit? Ang itubag si Ginoo, something nga hinuktok na to. Why did he answer like that? Ngayon si Jesus, agi sa sigpit nga pultahan. Og sud sa hiktin
nga agyanan ug pultahan. Kay daghan ra mang maninghuha pagsuod niya na dili makahimo. So ang buot pasabot sa Ginoo, not answering the question if there are only few that would be saved. Nga diutay ra ang maluwas. Ang importante mao ang akong isugo ninyo sa Ginoo pa. So, unsa man ang pag-agi sa sikpit nga pultahan, discipline ourselves. Kadtong ningon si Jesus sa 23:9 sa San Lucas 9:23, ningon si Jesus, gusto kang musunod ako dong? O Ginoo, gusto kong musunod nimo. Kasi pong Ginoo, pasana ang imong cross. Sunod ka nako og pagdumili sa imong kaugalingon. Sa may sabot sa Ginoo, pagsunod niya. Kaya nga itong Ginoo na sa 13, Juan 13:15, ang Ginoo ni butyag yun sa way pagmakuli. Ngayon siya, I am the way. Ako mo ang imong panigingnan. Ako mo imong sundon. But sabot ang unsa may kinaiya og batasan ni Kristo, ang iyang humility, ang iyang pagkamapapsanon. Uniyon siya kang akong gibuhat tanan sugo sa akong amahan. So, ang iyang kamapapsanon, ang iyang kamasinugtanon, o ang iyang discipline. Si Kristo, pure and very chaste. Di ka kadungog nga siyang baba muguwa ang mga bastos, mga pinulungan nga malaway. Always the word of wisdom, the word of salvation, the word of love for God. Di ka kakita nga muhilig siya paghigugma sa mga babaeng gwapa. Ngani, doon ay duha ka babae nga giisip niyang igsuon tungod kahigala kay niya ang ilang igsuong lalaki si Lazaro. Kato si Maria o si Marta. Nido o gani nga itong Ginoo dito, wala gihimos Ginoo, maong pagbatbat kanila. Nga, what is the purpose of man, woman, when they exist in the world? Nga, gibuhat ka mo, giduhat buhat sa Diyos ang kalibutan, aron mo makaambit sa kinabuhi nga wala na'y katapusan, kalipay nga wala'y katapusan. So, biyain ninyo ang sala, pagbuhat og maayo. O kanunaya, pagbasa, ang mga basahon nga balaan. Ya, si Marta ni kalit og interrupt, Ginoo, nagsige na mo si kaso diri pagluto sa imong snack. Ang akong hisuon, sige malagpaminaw nimo. Ningon si Jesus pasagdi siya, Marta, kay si Maria, naminaw sa unsa ang gikinahanglan niya nga maong pulong sa Dios padayon ang imong buhat. Pasagdi siya. So mao na ang gipakita sa Ginoo ang iyang treatment of women. Nga dili siya after of mga ulagnon nga tinguha og pagbati. Gusto niya nga malagaran, matultulan sa mga babae ang kaluwasan, ang kanindot sa langit ug kapag kalumalabay ra sa kalibutan. So mao na nga nindot ang imong pangutana dong Keno sa imong pangutana. Ya ngano man nga si Maria kanunay maning atakihon. Nasuwat man sa Genesis 3:15. Tingon ang Diyos sa mga Satanas, ibutang kong away kanimo ug sa babae. Ikaw magapahipli siyang kiting ug siya mudugmok sa imo kay binhi niini ang binhi na aning babayhana. The seed is in her. Ya, ang binhi sumala sa Galatia 1:16, usara ang binhi nga mo si Kristo. Nga unya sa Galatia 2:20, sa atong pagbag-o, sa atong pag-usab sa atong kinabuhi, musulod si Kristo sa itong kinabuhi. Munang mituo si San Pablo pa yun, I live not I, but Christ lives in me, He guides me. Dili na akong nagkinabuhi sa kong kugalingon. Si Kristo nang niasud kanako, mugiya kanako, unsa akong isulti, unsa akong buhaton, aron nga akong makapahimuot kaniya. Muna nga si Maria, gukdon gyud paayos mga laig pagtuo, kay instrumento mo siya to crush the head of Satan. I will put enmity between you, Satan, and the woman. You shall lie in her heel, but she shall crush your head. Muna nga, away yun. Muna nga, ang mga kauban ni Satanas, magkik-away yun sa mahal nga birhen. Sultig na mga dautan sa mahal nga birhen. Kung anong babayhana, yamang nga na, ay ang bata pa siya na waha, biyaan lang. Wala kalibutan nga, doon ay program nito para sa mga bata, program para sa mga nagko. Niya pag pumauli, ang mga bata magkuyog sad,
ngadto panon silang ilang lungsod ilabang baryo. Mao sa na mga dagko. Mao nang nawa di wato gihimo ni Kristo para sa ingon to pagsukol sa ginikanan. Kay didto sa templo. Didto nakita sa mga master of law, mga patid sa balaod, kinsa maning bataa nga ang tanang mga pangutana nato matubag man ug kun mangutana dunay talamdon kay kahulugan ang pangutana. Hibong sila. Muna naabot ang mahal nga birhen ng San Jose, ayaw mo kaguul, inaan, amahan. Tungod kay nagsugod nako pagbuhat sa gisugo sa kong amahan. So, superior man ang sugo sa amahan. Mo to atong tubag, kunya, balik ta ni Ricardo Rizani. May gabi pag-usap, Brad Soc, diri sa New Creation, ug sa tanang naminaw, gyapon sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong ikaduhang pangutana, Brad, bakay kaning mga lain tinuan, mga pastor, mga apostol kuno sila niya. Moingon man jud kuno sila na sila kuno itinuko ni Kristo kay moingon man sila na moingon ang ilang pastor ug mga sinaligan na nakikistorya jud ko sa kanila sa ilaha ang Dios niya. Tinuod ba ni Brad Soc na ilang paingon na kaning mga pastor ug mga siniligan nila na kuan gisugo ba jud kan sila sa Dios o nakikistorya ba nila ang Dios, Brad? Mao ra akong pangutana, Brad, palihog patinaw. Nato hatagan sila og due respect. Pagtamod nining mga pastor, ministro sa laing relihiyon. Nga naninguha sa sila, kahimong mga mahimo sila believable sa pagkatuan sa uban. Mo na ang usa sa makaagda nila sa pagbalik sa tinuhuan o iglesia nga gitukod ni Kristo, maong pangutana. Does the Bible allow any other preachers, ministers, who are not sent by God or sent by the Holy Spirit through the true church? Pangutana nga, kini bang mga ministro, pastor, niya kanang ilang pagpasakop sa kapundok, ila ba nang matrace ang maong pundok o tinuan? Balik og sugod sukad sa panahon ni Kristo. Dili mas naka-trace, ana. Kaya ang pag-abot sa bagong relihiyon, nga daghan na kayong mga sakop, mao ang ginganlan og pundok ni Martin Luther nga iyang gianggaan og the Church of Reformation. The Church of Reformation, sabot, kini mo ipagbago, pagtulid sa mga hiwi. Wa kinahanglanang reliyon. Basta mo tuo ka lang ni Kristo, maluwas ka. So ka na dawat, hindi dawat yan na, yawa sila kay bao nga ang gihimo ni Martin Luther, usa ka pagpapas sa kabubuton sa Dios. Usa ka pagsungag sa kabubuton sa Dios. Kani ko mas Kristo, doon na po ko'y daghang mga karnero nga wa pamay, sakop sa akong turil. Nga kung sila maminaw sa akong pulong, ako silang dadon. Aron sila mahimurang usa ka panon, so sa katuril, ug usara ka magbalantay. So dili pleasing and will of God nga magkatag-katag ta, nya magtukod og pundok-pundok pasakop ta. Kay contradiction man sa ato pa usa ka dakong pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Kini mo siya dunay usa ka panon, so usara ka magbalantay. Og kadtong tuwa sa gawas, mga akong makarnero, dadon ko sila kung mamati is kong tingog. Nya si San Juan, 1 Juan 2, 18-19, masulubon niyang gisulti pero bugat kayo. Neo San Juan, di ba? Tinuod man? Ngagikan naman na nato. O, pangalitan ng Martin Luther, ang Reformation Church. Katolikom to si Martin Luther. Pare man to si Martin Luther. Yan ingon San Juan, gikan na sila nato. Og nangambak ka nato. Nangambak, gikan nato. Og kana sila. Bugat na kayong sulti ni San Juan. Ug kana sila mga antikristo. Kanang anti, dili man na Binisaya. That is Spanish. Ang buot ipasabot sa Binisaya na magsusupak ni Kristo. Ya, kanang magsusupak ni Kristo, dili na makapahimot niya. Kayang base ni Kristo sa iyang pagkamutudlo, gikan man sa amahan. Nasa San Juan 12, versikulo 50. Nga ningon si Jesus nga akong mga pulong nga gisulti ninyo, dili ni ako, iya ni sa akong amahan.
Naibaw ko ang sugo samahan, kinabuhing ulay katapusan. Nya, wala man na sila mo sunod sa gitudlo ni Kristo. Kaya naghimo sila pundok, naghimo sila mga pagtulunan, nga kasagaran na asupak sa kabuton sa Ginoo. O palitan, nag-ibuot ang Ginoo nga bunyagan ang bata. Di naman lang bunyagan ang bata. Kaya mingo sila dagko ray bunyagan. Yan nakapasaman sila San Juan 3:5 ningon si Jesus, gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, di siya kasuod sa langit. Ug si San Pedro mingon nga kanang tubig isgutan bunyag na. Sa to pagawas ang tao mabunyagan di kasuod sa langit. Nya kanang bata dili man na tao, matud pa nila. Ang bata dili tao. Basaha sa San Juan 16:21. Niyon sa Juan ang usa ka babae nga mabdos ug magbati og kasakit, labi na pagpahimugso sa bata, sakit kayo niya. Pero malimtan niya ang kasakit kay paghimugso sa kabata, usa ka tao. Unsa din ang bata? Tao. Busa si Kristo naghimog mandato divino. Paingon niya nga, gawas ang tao mabunyagan, dili kasud sa langit. Yang bata, kung di na mabunyagan, naamay sala niya. Dili sala nga gibuhat. Sala nga panulundon. Nasa Lamentaciones 5:7, ang among mga amahan nangamatay na, nagkapanunod kami silang sala. Unsa nang sala? Gitubag na ni San Juan. Kasi pong ni Marita pag-una sa daang tugon, si David na sa Salmo 51:5, ako gipanamkon sa sala. Ako nataw sa kasalanan. Dito pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipanamkon ako sa sala. Tiyo mo na, ang bata na dito pa sa tiyan sa inahan, doon na sala. Og that was confirmed by the word of Isaiah. Isaiah 48, versikulo 8, ang bata nga napaganis taguangkan sa inahan, naanay sala. Ang sana sala, dili gibuhat, dili gihuna-huna, dili gipamulong sa bata, sala nga panulundon. Psikologan niya na, human sa sala niya danong niba, wa na'y grasya ang tao, wa na'y grasya ang bata. Manang na sa Job 25:4, walay tao nga limpyo nga na tao gikas babae. Doon na may sala nga nagsalang panulundon. Muna'y hugasan, muna'y limpyuhan. Galatia 3:27, kung mabunyagan ang tao, mabunyagan ang bata, nagsulob na siya ni Kristo. O si, wa pa magbunyag wa pa magsulob ni Kristo. Mura ngay balitaan ba sa mga kaigsunan na to nga naanas gawas. Naghikaw na sa gikinhanglan sa kalag. Moto deo sa ka bata, nahibuong ang inahan nga ang anak mga 8 years old. Nangayo mo siya bunyag, ma, I want baptism. Why? I sense it. I have to be baptized. Maybe you read the scripture. Yes, I read that the scripture. Moto nga pabunyag ang bata, basta ang inahan, sugot na, yabot man ang ilang amahan. Kung sana inyong kalibgan diha, kini pang imong anak, nga gusto mong magpapunyag. No! That is not found in the Bible. That child, infant, must be baptized. Hayaw na! So, bata, murag na iubos man, ang inahansad, mag-am-am siyang anak. Pero, 2 days after, o 3 days after, namatay ang bata. Nahikawan siya sa mayon na prodding of the Holy Spirit nga magpabunyag siya pero gihikawan siya siyang amahan. Kaya ngilang gibasa wa matiwas. Asa mabasa? Buhat 2:38. Wa tiwasa. Nganingon San Pedro, pag hinulsol mo ug magpabunyag, aron mo makadawat sa pasaylo sa sala ug makadawat mo sa Espiritu Santo. So dagko kay pasabot. Kay pag hinulsol man, mo na mo sa way kinanglan nga bunyagan na bata. Hindi pa na ka hinulsol. Pero man nila tiwasa ang 39. Sa buhat 2:38, tiwason ni mong 39, ningon San Pedro, kining saara sa bunyag, dili lang ni alang sa mga dagko, alang sa kabataan. Akong gibasa na sa Grigo ang kabataan, tiknois, plural. Ang iyang singular tiknion, ang meaning suckling baby, infant. Sa to pa, ang gipuot sabot San Pedro, ang bunyag, dili lang alang sa mga dagko, bisan sa mga bata nga masuso, infant, suckling baby. Mao na nga, kuyaw kayo nga ang atong mga igsuon mo padayon sa ilang
pasakop sa tinuan lang tao. Kay tinuan kay tao masayop gina. Masayop gina. Nana sa Jeremias 14:9. Nga ningon ang Ginoo naon sabay kao tao nga naghilak nag-uul ka man pag-ayo. Ningon ang Dios kay ikaw tao sa imong gugalingon dili ka makaluwas. So ang tinukod og tao dili makaluwas. Peligro na. Pan ang simbahan kanunay invitative. Ang simbahan wa mo sapnay anang pinulungan nga condemnative nga kamo kay namo sa gawas Iglesia Katolika itambugin mo siyawa ngadto sa impierno. The church does not use that. Ang simbahan, we invite you to focus the Word of God and study the Word of God because there is only one fold, one shepherd. Usara ka turil o usara ka magbalantay nga mo sa Kristo. Yeah, Brother Alex? Ato sang si Brother Ray Bascones, Ray Albao, ang atong pinangga kayong sa iyang responsibility. Gamitan na dong? No. May gabi, Brad Soc. Yes. May gabi sa tanan na itong nagpaminaw karon Brad Soc. Tibok kalibutan diri sa DYRF. Brad Soc, with regards sa gospel na to karon ba? Juan 17:11. Nag-ingon man ni Brad Soc nga, Holy Father, keep them in your name that you have given me so that they may be one just as we are. Meaning, Brad Soc, ang Ginoo nag-ampo de nga kita tanang mga magtotoo mahiusa. Ako nagi-share lang, Brad Soc, kay diri good sa Catholic Charismatic, naamgoy mandate ang Catholic Charismatic gikan gyud sa Santo Papa. Ang unang mandate niya, Brad Soc, is share the baptism of the Holy Spirit to all members of the church. Kaning baptism of the Holy Spirit, dili ni siya sacrament. In fact, ma-experience ni siya everyday kung pwede, kung depende sa pagbuot sa Holy Spirit ba. Lahi sa sacrament, nga kausar gyud siya. Sacrament of baptism. Nya ikaduha, Brad Soc, mo na ni pertaining na ni aning gospel, Brad Soc, kaning ikaduhang mandate is strive for unity in the church or unity with other Christian denominations ba. Kanang dili magtig-away, kanang instead mag-unite kay mao lagi ni ang pag-ampo sa atong Ginoo. Nya ikatulo is serve the poor, mao gyud essence sa atong simbahan, ang pag-alagad sa pinaka kabus gyud sa atong simbahan. So, ako lang pangutana, Brad Soc, mao na ba ni siya ang kaning ecumenism, Brad Soc, nga gi-promote sa atong simbahan? Kani mismo nga ebanghelyo o kani mismong mandate sa Santo Papa para sa mga Catholic Charismatic. Thank you, Brad Soc. Salamat kayo, Brad Ray Albao. Ang Santo Papa, prudent, inspired, igamit yun sa Diyos o labi na sa Espiritu Santo. Kay moment nga, kanang pag-isgot o baptism in the Spirit. Humanata ba, bunyagay, sa kasakramento nga, napag-uta, gikas pagkaanak sa atong inahan nga tao, after baptism, we become children of God. Anak na ta sa Diyos. Pero lagi sa pagkigbisog na to, sa paglakaw sa kinabuhi, gilibutan ta sa mga pagsuway o mga tintal, masugamak tag kaulipnan, sugamak tag pagka ginapos sa gahom nga dili iya sa Diyos. Manang malimot tag sangpit niya kanunay, malimot ta sa pagkamakiangayon, kalimot ta sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo kay wa naman tay moral ascendancy. Kung puno ta sa puno ta sa kadautan, bakikaw makita musulti. di mga tong kugalingon mingon giyabag-yabag malang ko nagpatuo ko kanunay may tungod sa kaluwasan pero wa man ako puy manang katawan tas mga tao. Manang ang baptism of the Holy Spirit niya sa Biblia. Niya sa Buhat 1:5. Kay si Juan nagpamatuod
nagbautismo sa tubig, apan kamo pagabautismuhan sa Espiritu Santo sa dili madugay. So, baptism in the Spirit. Kay, sagsawa na ito pagkigbisog, lupigon magkita siyawa. Muna nga, the presence of the Holy Spirit, the guidance of the Holy Spirit, the fortitude of the Holy Spirit, the wisdom of the Holy Spirit would be somewhat bestowed upon us. Muna nga makabalibad ta. Kaya doon ako yung amigo nga, wako katuo, pero tinuod ba yung isulti, nga di siya magampo, kaya way lami ni magampo. Di siya mo simba. Wag siya amor sa pagsimba. Matugag niya nga sa, ikaw wag yun kayo simba-simba, ka ligdong ni mo sa pagkatao. Usa to siya sa mga dako sa usa ka ahensya sa gobyerno. Ay ang asawa nakakonbinser niya. Naka-appeal siya sa Catholic Charismatic. O pagguwa niya, nagkita kami nga siya, Brad Soc, sorry! Nga naman, pastilan. Kanindot nga di yampo. Kanindot yun di simba. Kanindot sa pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Diyos. I am renewed by the Holy Spirit. Nako, sakto yun ka. Nausap man mong kinabuhi mo, may mga usap atong iyang desisyon nga wanay lambi ang pagampo, wanay nga na pagsimba. Then he was changed. Muna ang baptism of the Holy Spirit. How? Na, kapili mo sa Catholic Charismatic, doon ay procedure, doon ay preparation. Unsaon nimo pagpangandam, unsaon nimo pagpahaom sa imong kugalingon nga maabli ka. Ug sa pag-abli, di nakakababag. The Holy Spirit will dwell in you, will govern you. So, mao na ang atong baptism of the Holy Spirit through meditation, through repentance, and through surrender to God. Kanya, ang importante ang Gospel of Christ. Kay ningon si San Pablo sa Roma 1:26 o 16 pa. Nga ningon siya, di kuguyod ikaulaw ang pagsangyaw sa mahing balita kay kinig gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Ang gospel, ang may balita, gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Nimo that could not happen. Matud pa sa philosophy sa karaang mga tao nga di makakahatag sa butang nga wa diha kanimo. Di ka katudlo suban kung wa ka magkatuon sa mga pulong sa Dios. Kining strive for unity, mao man giampo ni Kristo. Father, that they may be one, that my disciples will be one, as you and I are one. Nana sa San Juan 17:21. Muna ato gining mo strive kita, pagampo, pagpaninguha, nga ang atong mga kining atong mga igsuon nga mga non-Catholics o gato ng hagiton og debate niya sa gula na to mga pulong nga makasakit siya kasing-kasing, di na siya mo maminaw na to pag-usap kay offended naman siya. Manang sa 1 Timoteo 2:25, ningon si San Pablo, kung magtudlo ka sa mga tao nga dili pareha ni mong tinuhuan, batuni ang pagtahod, batuni ang kaagop, kay ikaw di mahibaw. Nga kung kanang tawhana imong gihatagan sa pagtagad o paghatag o kahayag kaniya, wa ka kahibaw. Nga Ginoo magaliso siyang kasing-kasing, mubalik na sa kamatuoran, mubalik na sa tinuod nga iglesia. Unya ang serve the poor, importante ni nato kay mauman nga ang tinuoray nga dali nga dawaton sa mga tao, the person who serves by helping the poor in spirit and the poor in material. Kato si Monsignor Cupilo Kamumot, nakaabot magyud ko niya to kay 12 man to katuig sa Talisay. 15 anyos na ko, nakatagbo-tagbo yun ko niya. Labi na sa pagka-Catholic faith defender na ko. Dahil ikaw siya, ato sa konbento kay magsulti ta. Abi na mo ko siya sultihan siya, nainumdum ka atong imong pamphlet. Na apa to? Nako, nga naman dahil, Monsignor, siya doon na mo importante ka ito. So, maningon nga, ang tao, dili maluwas sa pagtuo lamang. Kung walay buhat, gusto ko niya na, kaya doon na ito yung mga following verses of the Bible, nga makaligon ba? Ako, kong natunaw mga nangita ko siya kung pulpito. Butan kayo. By the way, ang iya yung gipamugatan duha, kanang humility, pagkamapopsano.
ug pagkamahinatagon. Ang iyang panahon, tanan siyang kinabuhi para sa Ginoo. Doon ay mingon, tuay kumpisal ito, Padre, ito sa bukid, ito sa kining maghaway, niya, layo kayo. Magmotor mo to siya, itong motor, itong tungas dito. Niya, iyag yung andamon. Niya katong humanayang pagkumpisal, pagkalawat, ang mga sakop sa pamilya, mo paambit kit siya mga message. Niya, Monsignor, naraba may problema. Isa man, dili may kahatod iningan to sa simbakulag, mamatay na. Wa may lungun, wa may gasto. Ayaw paghimuan na undong, inday. Kaya sa mag-misa na ko dito, pagpinditan ako, ayaw pag-una-una kwarta. Ako rin muhatag ninyo. Muhatag nun to siya sa mga kabos. So, that is it. Nga, ang believable kay siya. O niya, nabot naman ang atong panahon. Salamat kayo niya. Kining sadi pa ta magbuwag-buwag. Doon ako'y jutay nga paibaw nga ang atong Mayor Stalisay, Mayor Samsam Gulyas, iyag yung pahunob nga to sa mga kaiksunan na to, labi na sa bukid, labi na sa mga layo na kay simbahan, ang paghimo sa mga proyekto nga parang yun sa mga kabus. Siyam na ka-concern, siya yung gituman. Niya gitapangan sa siya. Siya ang asawa si Honorable Congresswoman Ria Gulyas. Nga ang mga kabus, mga proyekto nga kikinahanglan yun sa mga batanon, mao nga way bayad ang schooling sa mga batanon sa high school. Free po, way tuition fee ang mga batanon kabus, may eskwela, way bayad. Ya sa ospital, kung si Bako madunggo ta sa ospital, way bayad ang doktor, way bayad sa ang mga tambal. O sa luyo sa City Hall, na ibagong building, nga dialysis building. Kaya kining dialysis, ilis-ilisan na yung atong at limpyuhan atong dugo, niya mahal kayo, doon ay tambal, etc. Pero way bayad ang dialysis. Luyog yun sa City Hall sa Talisay City. Niya sa Pikas, maong building, ang DSWD. Nga tanan nga mga problema nga magkinahanglan, tunay di nagkada o resita, di ba ko kapalit ini, ma'am? Kay mahal makayo. Ya, wa sa butikang ordinaryo. Doon naman ay mga dagkong butika nga mga special medicines nga doon ay kontrata sa mayor. Makuha dito o gunya ang Gobernador Astalisay ang pahigayon sa bayan. Tsakan kay mga iksuna itong nalipay. Yang ato sang Vice Mayor, si Honorable Richard Choi Fernandez Asanar. Tsakan kay mga proyekto. Ang usaron niya ka-proyekto mo ang ngayon lang o barangay patrol motorcycle. Motorcycle, doon ay sidecar, yatag, laptop sa mga SK chairman. Niya monoblock mga plastic chairs sa mga barangays. Niya dinggi outreach. Kanang dinggi mukalit lag kasakit ang mga batanon, way tambal. So kanang dinggi outreach, doon na suroy sa opisina sa Vice Mayor nga mutabang sa pagpanalipod sa mga tao sa dinggi o mga tambalsan. Unya, fire prevention, education. Nagpadasad siya mga fire extinguisher nga gamay pang sunog nga kabantay, magamit o mapaong dayon. Ug doon na siya gipanghatag nga mga tents, mga tulda, o niya birthing table. Lamisa ni nga sa pag-anak sa usa ka mabdos, masayon ra pinagi nining birthing table. Niya, yes, fire extinguisher. Ang Mayor, busy sad kayo nga naghatod sa mga proyekto ug sa kauban nila mga councilors. So kini nga atong mga paybaw niya ato sa greeting sa akong amigo nga naa sa San Fernando, Brad Sulping Algeri, giyang kapikas nga tabang kayo sa mga katikistas o sa pare o ang iyang kauban si iya sa kapikas o si Brad Cesar Lindio, Lito Barino o si Jantan atong suod kayo nga tigampo sa atong programa. So salamat kayo sa atong mga kauban
sa New Creation Servant Community. Tagbuta po ning atong tulumanon. Ang Diyos, mga panalangin nato, o pasalamatan ni Dong Lapi, o sa atong technician nga mahimong makaklaro kayo ang atong programa, o ba ni Dong Julius Kaputulan. Nga wag yung sipyat niya yun. O sila si Sister atong head of the presiding head servant, Sister Brilia Albao, o mga kauban nato, ang Kingly servants, Brad Ray Albao, o mga kauban, niya si Brad Alex Basig sa Catechesis of Bible. Tanan. O salamat sa tan Ricardo Rizani, ni Kane, o ni Ryan, o sa tanan na itong kauban. Sa pagkakaroon, mabalik ta sa studio DYRF Radio Versa. Salamat ta ni Father Phil Malfir nga dunay nindot kayong programa, bidlisyo sa mayong balita. Paminaw mo niya na, nindot kayo. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Mayong gabi kanyong kanan.